Hello, good morning! Kininausab si Tita Ay para sa pagtudlo sa binisaya nga mathematics sa grade 5, pwede po sa 4, 6, pwede po sa 3. Okay, so ang atong topic karong buntaga mahitungod sa division of fraction. Ayun na kayo ng division of fraction. Basta kabalo lang magkabalo sa multiplication of fraction, kabalo sa division of fraction. So, unsaon man pag-divide sa fraction? Okay, una. Sa kung giingon, parihas ang pamaagi sa pag-multiply sa fraction. Pero, kinahanglan gamiton ang reciprocal or bali sa ikaduha nga fraction, katong divisor. So, balihon to siya. Then, kung nabali na, i-multiply and then simplify. So, for example, kani siya. 4/5 divided by 2/3. So, unsa ganya itong utruhon, balihon, kaning ikaduha nga fraction, kani siya, kani, balihon nato na siya. So, unsa may balian na, unsa may reciprocal sa 2/3, balihon, ibutang sa taas ang 3, ibutang sa ubos ang 4, pare na ni, mo ni siya, mo nang reciprocal. So, kung 1/3 po, example, 1/3, ang bali niya, 3/1, niya kung 3, ang iyang pong bali, 1/3. Balihon lang gud siya ang iyang position. Okay. So, mo-proceed na din ta sa multiplication. So, 4/5 times 3 halves. Mo na siya. Diba, nibalik na gyapon ta sa multiplication? Okay. So, pag humana na, ako mo itong gitudlo nga, as much as possible, i-simplify una ang fraction, aya i-divide para mas sayon. Okay, nakita na to nga na common factor din ha. Ang 4 og ang 2. So, kung bungkago na to ang 4, 2 times 2 times 3 divided by 5 times 2. Okay, mao na yung greatest common factor. So, ang nabili na lang 2 times 3 equals 6. Wala nagyoy tinta. And 5 times 2, 5 dayon ang iyang divisor. So, i-simplify ni siya kay improper man ni siya. So, change to mix, 6 divided by 5. Kasurindiro na gyud sila tanan. Okay. Ang mga adlib-adlib dani. Okay. So, 6 pila ka 5 sa 6 o sa 6 minus 5, 1. Kopya ako ng common o ang denominator nga 5. Okay, 1, 5, 1 and 1, 5. Daghan na sila, di mo tingog, di mo tuyok, o di mo salida, di mo sulat. Okay, nasabta na? Inanara, di ba sila kayo? Mura kaya po kag nag-multiply, balihon lang ang iyang second fraction. So, another example. Letter B. 1/2 divided by 1/6. So, balihon niya siya, di ba? Right? So, pagbalian na, 1/2, i-times na dayon. Pagbali, 6/1 or 6. Pwede gihapon na siya. Okay. So, kung atong tan-awon karon atong balisan sa ngabi, o agoy na ay common factor between 2 and 6. So, pwede na ito bungkago ng 6, 2 times 3. Okay. Kita. 2 times 3 divided by 2. So, unsay nabilin ang whole number 3. So, ang answer niya is 3. So, ang 1/2 divided by 1/6 is 3. Another example. Oh, mura na kag nag-multiply by whole number. Fraction by whole number. Mura na po siya ga-review. Okay, another example. 6/5 divided by 3/10. Okay. Ang reciprocal sa 3/10 is i-multiply na dayon din ha. 10/3. Wahay! Diba sa John ragid kaadyo? Okay! Karon makita nimo karon nga dunay common factors between the fraction, between the numbers, diba? So ibungkag nato ning 6, 2 times 3, na siya. Ibungkag nato ang 10, 2 times 5. Ang multiplication nato ha, ariglaha kada adlaw. Mag-drill gyud, mag-drill gyud nagi flashcards o kato dayong akong gitudlo sa first vlog nako, kato permanente to siya. And then ang 15 atong i-factors
3 times 5. Kana din siya. Times 3. Okay, atong i-check. Basig masayop na pari. Usay para sa to. Usahay ra ba kay masayop ta? Agi dinadali. Kumpiyansa kita kay nakabalo na lagi. Hinanghag ba? Okay, 2 times 3, mga 6. 2 times 5, 10. 3 times 5, 15. Okay. Check na. So, ato na dahil i-cancel ang pareha nga number sa taas o gubos. Di ba, may GCF, di ba? Dayon, ang 2 na ay 2 diha, walay 2 diri. Ang 5 na ay 5, okay, na ay 5, na ay 5. Check na ba? Okay. So, ang nabilin, 2 times 2, which is 4. Ang ubos dayon, 3. So, pila man ka 3 sa 4, usarag yun. Unsay sobra, 4 minus 3 is 1. Kopyahon ang denominator ng 1/3. So, ang 4/3 is 1 and 1/3. O sige, ato yung ipa-divide. Para yun. Oh, 1, 3, 1. So, 1 and 1/3. Nasabtan? Sa John. Diba? Sa John, gid kaadyo. Okay. Wala ako nagyaga-yaga ha. Kaya ako biyang mama, bulanon. Tagahag na. Okay. Next. Letter D. Jaga-jaga. Anak na jaga-jaga. Okay. Letter D. So, kopyahon ng 512. Wala man siya. Dili man siya magugamay pa, di ba? As much as possible. Ako mo itong gingon nga. Kung pwede mo gamay, ipagamay. Hala. Bit, tanaw. Dili, bit. Uy, naadi unta sa taas. Naadi unta diri, oh. Kung pwede mapagamay, ipagamay. Ay, oo, no? Sus, wala. Gid ko na. Anak man dahil na siya. Pwede lagi hapon. Okay lang yung pag prime factorization man ko. Okay, kani. Pwede lagi hapon. Unsa lagi ko maagi, basta. Pariharag padulngan. 512 divided by, so 5. 12 times reciprocal sa 3/8. 8/3. Ay. Pag-ibig. Okay. So, balitan na to, balitan. Makita na din nato nga naay common factor between sa 8 ug 12. So, bungkago na to ang 8. 5 times 2 times 4 na lang. 4. Yun na lang nato i-prime. Kaya nga naman, akong gamiton sa 12. 4 times 3. 10 times 3. Ang kuno 3 ka na. Ang 4 times 3. So, ako dayong i-cancel ang nabilin. 5 times 2 equals 10. 3 times 3 equals 9 or 1 and 1. Kopyahon ng denominator nga 9. Kanan pareha gina sila. Di gina pwede mabalik. 1 and 1, 9. Yung sa man nga 1 and 1, 9. Okay, review na sa atong changing. Improper to mix. I-divide ang numerator sa denominator. 9. 10 divided by 9 is 1. 1 times 9 is 9. 10 minus 9 is 1. So, ang answer, mo niyang whole number, 1 and 1, 9. Okay. Nasubstan? Substan kaayo. Oy. Next. Fraction, gi-divide sa whole number. Pwede na? Pwede. Okay. So, pariharag yapon. 1/2. Unsay bali sa 4 reciprocal, di ba kung kag 4 ang iyang denominator is 1. So kung balihon nato na siya, mahimo na din siyang 1/4. Then proceed to multiplication. O so 1 times 1 equals 1. Di ba? 4 times 1. Correct. 1/4. Okay. Then 2 times 4 is 8. Maunang answer. 1/8. Okay, nasabta na. Very good. Ano na ka sa'yo, no? Basta timanan lang kung division, ang iyang ikaduha nga fraction, i-change siya sa iyang reciprocal. Okay, next. Gamiton ang reciprocal. Okay. Next number, letter B. 5, 6 divided by 6 equals, masayin man din yung division ka sa multiplication, no? 5, kaya nakabalo naman sa multiplication. Mao na siya. Pero kung dili master ang multiplication, mao lang problema karon. 5, 6 times. Diba 6/1? Ang 6/1, yung reciprocal 1/6.
times 1, 6. Wah! Walay common factor, wala. So, 5, obligado, 6 times 6, 36. Mong pagamay pa ba na? Dili na, kay ang 5, prime na. So, mo na ni ang final answer, 536. Okay. The substance. Yes. Ako nakasabot. Nakasabot sad mo. Oy, kabalo yun ko. Right yun mo. Okay. Next. Example. Sa fraction divided by whole number. Nanata na ba? So, 4, 7, reciprocal sa 6 times 1, 6. Okay. Ba ang bali sa 6? 1, 6. Kaya 6 over 1 man eh. O, bali ha. 1, 6. Okay. Then, napay common factor sa 4 ug 6 naa. So, ato ni karon ibungkagon. Bungkagon ang 6. 2 times 3. Ang nabilin, 2. So, 2. 7 times 3 is 21. Mauna na ang final answer. Diba? Okay. Ato namang divide daan sa GCF nga 2. Diretso na ang answer. Automatic. Okay, next number. Naipangutana nang naang fraction by whole number. Naipangutana, sulat lang dito. So, ang sunod. Whole number divided by fraction. Balihon na to. So, dito ganina, balihon na to ni karon. So, unsa ganitong, kanira man ang balihon na, ayaw ni baliha, kanira ikado nga fraction. So, 4. Balihon ang 1/2. Balihon ang 1/2. 1/2, baliha. Ibutang ang 2 sa ibabaw, ibutang ang 1 sa ubos. So, ang bot ipasabot, 2. 4 times 2. Nanisamot gid ka sa yun. Equals 4 times 2 is 8. Diba? Ana lang. Okay, next. Kani siya. So, 6 times balihon ang 5, 6. 6 fifths. Agoy, walay common factor. So, obligado ka karon mag-multiply. 6 times 6 is 36. Divided by 5. Or, pila man? Pila ka 5 sa 36? 27. Diba? Multiplication. 7 times 5 is 35. 35 minus 36. 36 minus 35 is 1. Kopyahon ang denominator nga fifths. O sige, ato na lang kung i-divide. Uy, gusto mo guna ko nga mag-shortcut na mo ani kay matamatahon na lang ba kay sayon na ba kanina nga pagka-divide 2 digit by 1 digit? Na, kung pwede, imata na. Matamata mo ng matamata. 7, 35, 1. O, di 7 and 1 fifth. O, ana ragjud. Ana ra ka sayon. So, pangutana, duha ra kong gibutang din kay sayon ra kay sa tanan. So, how about mixed numbers divided by fraction? Agoy kay mixed number man na siya unsa gani ang haton i-change this to improper. Pero dako man kay siya tan. Pwede nimo i-simplify ning 812. Okay? 812 imong i-simplify. Formula kong gamiton 4 times 2 diri pod 4 times 3. So, instead nga magsulat kag 6 and 812 ang imong isuwat 6 and 2/3 divided by 1/2. Imo dahil ni siyang i-change to improper fraction kaysa multiplication gani fraction times fraction numerator times numerator, denominator times denominator. Dili pwede nga napay whole number dili i-change gid nimo ang mix to improper. So pag change 3 times 6 18 plus 2 is 20 over 3. Ang reciprocal sa 1/2 is 2. Right? Ibalhin ni mo ang 2 sa ibaba, ibalhin ni mo ang 2 sa ibaba. Gituyok lang siya. Okay. 2 over 1. Okay, now. Ba't over 1 na siya? Wala. So, obligado ka mag 20 times 2, 40 divided by 3. Or mag-divide din ka sa 40 sa 3. Equals 1, 3, 10, 3, 9,
3 times 3, 9. 10 minus 9 is 1. So, ang answer is 13 and 1/3. Pwede ka pa rin mo ma-check. 13 times 3 is 39 plus 1 is 40. Kopya ng 3. Oh, yeah. Ana, ragyod. Paspas na kayo. Pero sa'yo naman, di ba? Okay. Next example. 6 and 3, 12. Okay, i-change din nato daan ng 3. 12 equals 3 times 1, 3 times 4. So, instead of writing 3, 12, 6 and 3, 12, atong isulat 6 and 1/4 divided by, ay! Ang 4, 12, pwede pa. Pwede pa ang 4, 12. So, ating ipagamay daan ng 4, 12 equals 4 times 3. Ay, 4 times 3. 4 times 1. Gamit na lang ako ang 4. Kay, di akong gamitan 4 man. 4 times 3. Cancel. So, akong isulat, instead of 4, 12, suwat na ako 1/3. So, change to improper fraction. 4 times 6 is 24 plus 1, 25. 4 times, balihon ng 1/3. Dito na rin ang 3 sa ibabaw. Umuha na siya. Walay common factor. So, mag-multiply yung kag 25 times 3. Diba? Gibadis, meaning, kauban sila. Kaning ubos 4. 75 divided by 4. Or, i-divide yun mo ang 75 sa 4 equals 1. 4, 3, bring down 5, 17. Right? Oh, 17, 7. 35 divided by 4 is 7. Kung 8, 8. 8, oy, kay 32. Naku, kayo sobra. 8. 8 times 4, 32 and 3. So, ang answer, pila ang answer? Ani? 18. Kana siya. Ang sobra mao na ang numerator. Then, ang denominator, 4. So, 18 and 3/4. Okay. Klaro ba? Basta i-practice lang yun, i-master yun ang multiplication. Kung makabalo ka sa multiplication, kabalo ka sa division. Next. Kani. Okay. Sumagamay na to ang 6, 12. 6 times 1. Ako lang ginana ha. 6 times 2. Kaya ang 12, 6 times 2 man. So, instead nga mag-write kag 6, 12, imo na lang isulat nga 1 and 1/2. Kani siya, oh. Kaya ito nang gipagamay gandaan. Times. Ang bali sa 9, 12, unahon. Ibali siya, ibaylo ang yung posisyon. So, 12 over 9. Pero di na siya pwede. Kay mix siya. So, i-change na nimo sa improper. 2 times 1. 2 plus 1 is 3. Kopyahon ang denominator, Hubs. Times 12 over 9. Okay. Kung ato karong badlisan dat chik. Okay, na mga common factor. So, kinahanglan atong i-prime factorization. Pagkuhaon ng prime factor nila. So, 3 times 12. 3 times ang 12 para mawala ni 2 times 2. Diba? Para mawala. Unsa man, ang 2 times 2, 4. 4 times 3 is 12. Kana siya, 12. O, kana gyud. Imo gyud na siyang i-review. Dayon, 2 times bungkago ng 9. Bungkago gani ang 9. 3 times 3. Karon mangita ta karong pareha nga numero sa taas ug sa ubos. Di ba mo nang GCF? Okay. So, ang 3, badlis usa 3. Tagsa. 3 po diha, 3 po diri. 2 din na, 2 dinhi. Unsay nabilin? Nay nabilin nga 2 des ibabaw. Dinhi sa ubos wala na nabilin, meaning 1 lang nabilin din na. So, ang answer is whole number 2. O meaning kakarog 2 over 1. Pero imo pag gina-simplify. Or 2. Diba? So, maora gyud kasayon ang division of fraction in ana ra kasayon. Okay, so maora na karong adlaw.
sa pagtudlo sa Binisaya nga grade 5 math sa pag-divide sa fraction og kini ang inyong tita Ay moingon kaninyo nga